Walay kabutangan sa kasakit ang gihambin karon sa ginikanan og kabanay sa usa ka batang lalaki nga nagpangidaron og 5 anyos human matumbahan sa dakong punuan sa Buli didto sa Sitio Limon, Barangay Ibabaw, Mandawi City. Nahitabo ang insidente mga alas 4:05 sa hapon kagahapon, Abril 1, 2025. Ang biktima giila nga si Christian Kilong-Kilong Kilaton Jr., residente sa Sun Ahos, Paknaan, Mandawi City. Sa investigasyon nga gipanguluhan ni Police Major Jovito Lianto Labra, ang biktima nagduwa sa gawas sa balay sa iyang apuhan duol sa usa ka punuan sa Buli dihang kalit kining natumba og naigo ang biktima nga nakaangkon og head injury nga maoy hinungdan sa kamatayon niini. Gisuwayan pa sa pagdala sa Mandawi City District Hospital apan gideklarar kini nga dead on arrival. Alang sa Radyo Ronda Balita, kini si Tingjo Pipito.